Good morning. Daghag hinog atong sili ro. No? Ato ang sili nga red hot ipwan gikan sa East West. Oh, mura kugma mag-harvest na kugma. May nilang mag-harvest na gamay. Now, daghag hinog oh. Dagko kayo bunga ning red hot ipwan. Wow, kay pinagana oh. Ngayon lang murag mag-yellow ba sa may kusa ni. Oh. Ang ilhanan sa labuyo o kulikot, ang labuyo pinatindog ang bunga. Ano, kita ninyo, patindog padung langit. Samtang ang kulikot padung siyuta. O paubos siya. Manay kalainan. O dahag bunga to ang siling labuyo. Hybrid. Siling labuyo hybrid. O di ang silingan no. Oh, grabe silingan na yun. Tindahan nagbunga. Hinog na. Harbisono na oh. Oh, kita ninyo daghag hinog oh. Op. Op. Oh. Pakita unta mo Bisaya no. Kaya ako mo guning gisagulag Bisaya kay ang ako ang similya nga daghan unta ang red hot. Kining hybrid. First time pa po na akong pananom og siling labuyo. Ang nitabo upat pa kadahon akong similya, gagmay pa ba? Ako nang i-transplant kay nagdali lagi ta. Daghan ang namatay. Muna nagdali-dali dala sa kong pang-harvest o Bisaya nga sili kaya akong isimilya. Muna karon nasagol ni, sama ni Bisaya oh. Oh, ang iyang bunga may pagka-yellow pa ni siya samtang hilaw. Pero mahinog na ni mo red na pud siya. Oh. Ang kontra ani niya Bisaya kay kaunon sa pirok-pirok. Karon tikaro maron. Pirok-pirok ang mumukhaon na ni. Og manok. Pero kining hybrid matuon sa pirok-pirok katag-asa niyo. Hybrid oh. Dili matuon sa pirok-pirok. Kare oh. Bisaya ni. Oh, hybrid na to oh. Daghag bunga oh. Niapas na ni siya. Kini oh, daghag bunga oh. Gamay-gamay lang pero grabing bunga oh. Kaya itong Bisaya nga